Nobena sa Dios nung kaluoy, 5 nga adlaw. Martes sa pagkabanhaw. Pag-ampo alang sa mga nahibulag sa simbahan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. 5 ka adlaw. Karon, dad-a dinhi kanako ang mga kalag sa mga nahibulag nga kaigsuonan, ug ihumol sila ning lawod sa akong kaluoy. Dinha sa mapait kong pagsakit, nagisi sila sa akong lawas ug kasing-kasing nga mao ang akong simbahan. Sa ilang pagbalik sa pagpakighiusa sa simbahan, ang akong samad maalim ug sa maong paagi ilang mapagaan ang akong pagsakit. Labing manggiloyong Jesus, mayo diha sa imo gayud nga kaugalingon. Dili nimo isalikway ang naghangyo sa imong kahayag. Dawata dinha sa puloy-anan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing ang mga kalag sa among nahibulag nga mga igsuon. Kuhaa sila pinaagi sa imong kahayag ngadto sa kayusahan sa simbahan. Ug ayaw sila buhii nga makalingkawas gikan sa puloy-anan sa imong labaw nga mahigugmaong kasing-kasing. Apan dad-a sila usab pagduol aron magadayeg sa kaayo sa imong kaluoy. Walay kinutubang Amahan, ilingi ang imong maluluyong mga mata dinha sa makalag sa nahabulag kanimo ug nagamit sa dili mao sa imong grasya, pinaagi sa kagahi ug mapugsanon sa ilang mga sayop. Ayaw tan-awang ilang mga sayop, apan sa gugma sa imong kaugalingong anak, ug diha sa mapait nga pagpasakit nga iyang naagian alang kanila. Tungod kay sila usab, naisulod dinha sa imong labing maluluy-on nga kasing-kasing. Dad-a palibot dinha aron usab sila modayeg sa imong labing dakong kaluoy, alang sa walay katapusang katuigan. Amen. Ang Rosaryo sa Dios nung kaluoy. Hesus, nagasalig ako kanimo. Ang pag-ampo sa 3 takna. Namatay ka, Hesus, apan ang tuburan sa kinabuhi, midagayday alang sa mga kalag, ug ang kalawran sa kaluoy, naukap alang sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, dili masukod nga Dios nung kaluoy. Lukpa ang kalibutan, ug ibubo ang imong kaugalingon kanamo. O dugo ug tubig, nga bibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak, atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, ug sa 3 ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santos ug Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, naghalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, hari sa kaluoy, nagasalig ako kanimo. Katapusang pagampo. Walay kinutubang Dios, diin ang maong kaluoy walay katapusan. Ug ang bahandi sa pagigugma walay pagkahubas. Lantawa kami sa kaluoy, ug dugangi ang kaluoy nimo nga kanamo. Nga sa mga malisod nga panahon, dili kami mawad-an og kadasig, o dili mahimong maluyahon, apan makabaton og dakong pagsalig, nga mopahiuyon sa imong sagradong kabubuton, nga mo'y gugma og kaluoy sa tanan. Amen. Pagampo alang sa pagdasig. Una ako karon o Ginoo, sa gasa sa Espiritu Santo, aron pagdala sa imong labing balang pulong ngadto sa mga makasasala, nga kinahanglan kong tabangan nga maluwas sa imong ngalan. Tabangi ako pagtabon kanila, pinaagi sa akong mga pagampo, sa imong bililhong dugo, aron sila makabig ngadto sa imong sagradong kasing-kasing. Hatagi ako sa gasa sa Espiritu Santo, aron kining kabus nga mga kalag magmaya diha sa imong bagong paraiso. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.